So, our topic for today is about trust God provision sa mani. Salig sa tagana sa Diyos. Focus on His kingdom, pagtutok sa iyang gingharian. Life positions, mga kabtangan sa kinabuhi, gusto nga mosalom sa pagkunhod sa mga kabalaka. Buot pasabot, brothers and sisters, mga kabtangan sa kinabuhi nagpasabot. Why God take care of us ngano nga ang Diyos nagatiman kanato. Mauni tubag mga brothers and sisters, tungod kay siya ang atong amahan. Tungod kay siya nahigugma kanato sa walay kondisyon. Ang iyang paghigugma kanato mga brothers and sisters walay kondisyon. 11. Busa kung kamo nga mga dautan mahibalong muhatag mga maayong gasa sa inyong mga anak, dili ba labi pa ang amahan nga atoa sa langit maghatag og mga maayong butang niadtong mga nagapangayo kaniya. So brothers and sisters, bisan pa unsa kita kadautan, pero ang paghatag nato ngadto sa atong anak maayo nga mga butang kay gihigugma nato ang atong mga anak. Og bisan pa ang atong anak dautan, hatagan gihapon nato kung unsay iyang gipangayo tungod sa gugma mga brothers and sisters. Next topic is 6 laws of maturity, balaod sa pagkahamtong. Una, take responsibility. Unsa man ni, kuhaa ang responsibilidad isip usa ka hamtong. Una, ilha ang imong lihok. Proverbio 28 verse 13. Kadtong nagatabon sa iyang kalapasan, dili mouswag apan bisan kinsa nga nagasugid og nagabiya kanila magadawat og kaluoy.